ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Nining adlawng Sabado atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria nining atong santos nga misa. Pinaagi kaniya ug uban kaniya atong ihangyo sa Ginoo nga makabato na og kalinaw kahiusa ang katawhan sa tibuok kalibutan, labi na gyud sa mga nasod sa Ukraine ug sa Russia, og ang ato dinhing nasod makabaton usab sa maong kalambuan ug kahiusag kalinaw sa ato mga kaigsuonan. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors, labi na gyud tong nagsigig palit sa atong mga slots dinhi nga ihatag usab sa Ginoo kanila ang mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi na gyud sa mga nagmasakiton karon nga atong mga benefactors and donors nga hatagan sila sa grasya nga ilang gikinahanglan ang kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga kronikas. Human mamatay si Huyada, ang mga kadagkuan sa Huda miadto og miyukbo sa hari ug gitagad sila sa hari. Unya gisalikway nila ang templo sa Ginoo, ang Dios sa ilang katigulangan, ug nagsimba sila sa mga Dios-Dios ug sa mga larawan sa Dios nga si Asera. Ug tungod sa ilang kalapasan, ang kaligotgot sa Dios miabot sa Huda ug sa Jerusalem. Apan gipadad-an sila mga propeta aron pagdala kanila balik sa Ginoo. Gimaymayan sila sa mga propeta apan wala siya manumbaling. Unya si Zacarias, ang anak ni Huyada, gigamhan sa Espiritu sa Dios ug mibarog siya atubangan sa katawhan ug miingon kanila. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Tungod kay gilapas ninyo ang mga sugo sa Ginoo, wala kamo muuswag. Gisalikway kamo niya, kay gisalikway man ninyo ang Ginoo. Apan naghiusa sila bato kaniya, ug sa sugo sa hari gibato nila siya didto sa hawanan sa templo. Nalimot si Hari Huas sa kaluoy nga gipakita kaniya ni Huyada, amahan ni Zacarias, ug gipapatay niya si Zacarias. Sa dayon ng kamatay ni Zacarias, miingon siya, ang Ginoo maoy manimalos kanimo. Sa pagkatapos sa tuig, ang kasunduluhan sa Syria misulong kang Huas. Miabot sila sa Huda ug sa Jerusalem, ug gipamatay nila ang tanang kadagkuan
ug gipadala nila ang tanan niyang nailog ngadto sa hari sa Damasco. Bisan tuod diutay ra ang kasundaluhan sa Syria nga misulong tungod kanila sa Ginoo, gitugyan kanila sa Ginoo ang kasundaluhan sa Huda, bisag daghan sila kaayo kay gitalikdan man nila ang Ginoo, ang Dios sa ilang katigulangan. Busa pinaagi kanila, gisilutan sa Ginoo si Huas. Sa pagbiya nila kaniya, gibiyaan nila siya nga may grabing mga samad o gibudhian siya sa iyang mga sulugoon tungod sa kamatayon sa anak ni Huyada nga pari o gipapatay siya diha sa iyang higdaanan. Busa namatay siya o gilubong nila didto sa siyudad ni David. Wala nila siya ilubong sa lubnganan sa mga hari. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa kanunay ampingan ko ang akong gugma, alang kaniya. Sa kanunay ampingan ko ang akong gugma, alang kaniya. Nakiksabot ako sa akong pinili, nanumpa ako kang David, akong sulugoon. Sa kangturan likunon ko ang imong kaliwat, ug pabarugon ko ang imong trono, latas sa tanang kaliwatan. Sa kanunay ampingan ko ang akong gugma, alang kaniya. Hangtod sa kahangturan ampingan ko ang akong kaluoy, alang kaniya. Ug ang akong kasabutan uban kaniya, mubarog nga malig-on. Himon ko ngang iyang kaliwat, mulungtad sa kahangturan. Ug ang iyang trono, ingon sa mga adlaw sa langit. Sa kanunay ampingan ko ang akong gugma, alang kaniya. Kunang iyang mga anak mo biya sa akong balaod, ug dili maglakaw subay sa akong mga sugo. Kung lapason nila ang akong mga gimbutan, ug dili nila tumanon ang akong mga kasuguan. Sa kanunay ampingan ko ang akong gugma, alang kaniya.
sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, o unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod niini sultihan ko kamo, ayaw kamo kabalaka sa inyong kanon ug sa inyong imnon aron mabuhi kamo, o sa inyong ibisti. Kay dili ba mas bililhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa bisti? Tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas ni mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga atoa sa langit. Dili ba kamo mas bililhon pa kaayo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo nga pinaagi sa pagkabalaka makadugang sa gitas-on sa iyang kinabuhi. Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibisti, tanawa giunsa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago ni maghabol aron makabisti. Apan sultihan ko kamo nga bisan pagani si Solomon nga dato na kaayo, walay sapot nga ingon katahom sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon apan sa sunod adlaw malaya ug isugnod sa hudno, kamo pa kaha pagkadyutay ninyo pagtuo. Busa ayaw kamo kabalaka kun asa kamog kanon o imnon o ibisti. Kini mga butanga gitinguha kanunay sa mga pagano. Ang inyong amahan nga atoa sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Apan unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton, ug ang ubang mga butang ihatag niya kaninyo. Busa ayaw kamo kabalaka sa mosunod nga adlaw. May kaugalingong suliran ang sunod adlaw, busa ayaw na puni ang suliran sa matag adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Na ay mga panultihon nga mahinumduman ako sa mga katigulangan, muingon dayon giluto sa iyang kaugalingong mantika. Kasabot mo ana nga idiomatic expression nga Cebuano, giluto sa kaugalingon niyang mantika. Ang adobo ba, di ba? Sa una, karon ang adobo karon baboy di na makakaluto, imo naman butangag mantika para maka-adobo ka. Pero sa una, idritso rin nagbutang skwali niya or kaha niya, ditso kag ukay, ang iyang kaugalingong mantika mo'y muluto niya. Kasabot mo ana? Awa mo kasabot no? Kana bang ang atong kaugalingong binuhatan maoy mi patay o mi pabugat nato or mi hurot sa atong mga kalipay o kalinaw. Marabag gipaagos ta, gipaantos ta tungod sa atong kaugalingong binuhatan o panghuna-huna.
Nya karon si Kristo misulti og unsay maka pahimo natong miserable basta ato ning tugutan. Una, ang paghigugma sa kwarta. Gisgutan naman agahapon, karon sumpay man eh. Ikaduha, kanang magsigitag kabalaka, unsay atong kanon, unsay atong isulob, unsay atong puy-an, kanang gitawag natog basic necessities. Kanawang maghuna-huna ta ana ba, magsigitag plano para ana. Mao na nga kusog na kay tang mo kwenta kung pilay atong kwarta, nya mabalaka na ta napabatay bugas sunod adlaw, labi na karong gakrisis na. Balaka na kaita hangtod maapektuhan na ang atong pagkatug, di na kaita relax matug, ang atong batasan dali na kaitang saputon. No. Naunay na ka sa imong kabalaka. Kanang kabalaka iya ginasiyawa. Timan gina ninyo ha, ang kabalaka iya na siyawa. Ang gustos Ginoo ingon siya ay mug kabalaka, di man kita niya gustong pabalakon ini kaugma. Siya ayaw mo kabalaka sunod adlaw. Na naman gud nay gigahin nga grasya matag adlaw, pero naa sa nay suliran matag adlaw. Matud pa niya ayaw na lagpun ang suliran karong adlaw. Kay kanamang kung kabalaka future ang imong gihunahuna. Gahimo kag problema para ugma og sa sunod nga mga tuig kaha. Nya imong ipuno na karong adlaw, do na guroy problema. Nya ang katong problema nga wa pa moabot imo tong kwaon ipuno nimo karon. Nya napagikabuang siyawa, pahinomduman pagyud kas problema nga miagi na ipuno pagyud karon, deporte bugata. Mao na nang ma-stress na ka. Moingon na ka, grabe gud ang akong stress. Kinsa may gahimo ana? Ikaw. Mao na. Naunay kag luto sa imong mantika. Ay, mga naong ninyo ay mga mabalakon kayo. Mao nang di na lang mo kapalit og slot. Kay magsige naman mo gingon nga, uy, og ipalit ni. Unsa na li ipalit ugma? La, mao na. Mao ginaysagad mahitabo. Ayaw, palit ko tang kakrisis aron. Anong naong anong paria si baligyag slot. Ana, no? Niya hangtod, magsige na mo gunahuna. Ayaw na panganak. Niya mamalit og pills, mamalit og kondom. Niya, dili din na gasto. Gagasto ka para imong butangag virus ang imong lawas, anang mga pills, kanang mga chemical imong giinom. Nya kanang kondo makadugang manas kabalaka, hashtag mabuslot, hashtag matangtang, hashtag masipyat. No, ana, magdugang sa nagbutang sa nagkabalaka. Bisag unsa ayode kanang mga antay palaygit kanang laygisyon, ang linaygit nga tao mausabay ana ang iyang mental na ginay changes sa iyang mental kanang kuan ba panghunahuna, either mahimo na siyang promiscuous on sexual activities, kanang ligated o kanang gibasectomy. Mo saka ang iyang desire for sex. Mo na nga magbisag kinsa na lay iyang kana ganing hilabtan o bana man na siya na basiktomi. Manaw tatag basiktomi. Alam, siging tira ng kinsa na dihang mo paduol. Niya ang babae sad ganang laygit. Nasa inauyo na siya. Laygitin bitaw. Basta di lang masakpan. Di na bita ko mamabdos. Ala, tira. May ni makatilaw tag lain-lain. Mausaba ang mental framework, ang iyang moral stand. Tungod atong palaygit, ang kuyaw, ang hasta, pare, mausap ang sit-up, no? Nabitay pills, nabitay kundo, ana. Mo na ingos Kristo, ayaw mo anang kabalaka. Unsaon man, salig mo sa inyong amahan nga atuas langit. Giatiman man kay ng mga langga matud pa niya nga wa gid na magtanom, wa gid na mag-ani. Giatiman kada adlaw, giatiman. Kita pa kaha nga iya gitang mga anak. Di ta niya atimanon. Di ba? Ano mo diyang sige mamong bangko. Mga naong gid ninyo. So, simba-simba. Ako sad misa-misa.
Kita manggoy nagpakaginoo, kita manggod mo'y nagsigig paningkamot nga muatiman sa atong kaugalingon, mga hambugiro, mga itastanan. Mo na sa unang pagbasa, kadto si Huas, giluwas man to siya ni Huyada, katong pare. Pero pagkamatay nas pare nga nagluwas niya gikan atong Atalya, nahimo na siyang hari, purti na sa niyang buguya, ang anak ni Kuan, ni Huyada, nga si Zacarias, nga mibadlong niya tungod sa iya nasang daotang binuhatan, sige nagsimba ng mga Diyos-Diyos, iya nasang gipatay. Tungod kay di siya gusto nga sultihan siya unsay angayng buhaton. Kay iya nagyong gihigugma ang mga butang sa kalibutan. Wa na siya mahigugma sa Ginoo nga naghimo niyang hari. Unsa may resulta? Agisong sa siyag laing hari, gipatay gid siya diha mismo siyang higdaanan. Na usay mabalakat tabi sa gahigda na ta di ta katog. Daghan kay rong gahigda di katog, mag-inom nag sleeping pills kay bisan des imong higdaanan, gipatay ka sa imong sala o sa imong kabalaka. Ka mo karon, lingian na imong tupad. Lingia ba? Ing na wa ka mabalaka, wa kay kabalaka. Ang uban mabalaka lang, bisag mo puti lang ang buhok, balaka na kaayo, patina dayon, patina. Ngano gud taong naingon ana man ka hastang kilay, mabalakas mga kuko. Grabihan naman sa daana. Mas stress tungod siyang buhok nga wa mariban. Ang uban mas stress kay wa nay signal, wifi, wa nay internet, mas stress. Di gyud ka kapundo bisan na lang mga usa ka adlaw nga way kuryente, way wifi, way internet, di ka himog mga butang nga maayo, ratol gyud ka istanan kay wa nay load. Mga asawa maratol kung di na matawagan ang bana. Sagda ito total ug mamatay ito. Kuan man gyud na ipahibaw man gyud na nimo. Nya sagdi sad to mamatay mo uli raman gyud to bisag pila pa ka adlaw mo uli man gyud to mga usak semana mo uli gyud to ngay matagbaw man gyud to dito kuan sa pikas balik raman na ay na pagsigtawag ay na pagsigratol wala unsa niya nahitabo ay sos inyos ra na kusog kay ron atong social media dali ra kay nastanan mga og maligsa na pananglitan or giatake na dito sa motel tungod kay namatay ibabaw sa kamay. Narabay uban mamatay ibabaw sa kamay. O Jesus inyos ra na kay ang security guard sa motel moingon man to nga oy di ay namatay dire. Pagtanaw ID pare may ID ang guban ni kuan. Sa man ni siya. Di ni pahuway ba kay wa nay lain ka itulgan. Ana. So inyos ra man gunagod karon pang panahon na dali kayo kanang naay maligsan. Katubitang security guard nagituyo og bundol sa katong SUV unya pagkatumbag latayan pagisligid ay so suway wa kaabot ganig usa ka oras wa na viral na perte bisag asa tago ang driver sakpan gid daghang iga picture mga tao karon galakaw pulos gadag cellphone unya gasigig live nga buangon karon di na magtan-aw sdan ni ako ron dire sa kuan sigla ka pagkakita na naligsan ana sa dayon awa na kuha dayon ka malipay man to sila ato kay kani viral ni ako makaunag post ani viral dayon ni mo na pare magholding hands ug ang madre maglakaw ana picturean dayon dali kay ma-viral naratan-awa pare ug ang madre holding hands wa dila kay bao nga senior citizen da itong madre nya giagak itaos pare giagak ba kay lisod naglakaw lisod na sa kakita kay gidiabetes gikatarak mo ditong holding hands ug ang pare ay picturean ang likod na tanawa pare mura man padersiano ni ha na ay kabalaka nya ikaduha nga atong sulti kanunay kaning atong tubag sa Salmo sa kanunay ampingan ko ang akong gugma alang kaniya kining kaniya mao ni ang Ginoo
atong ampingan. Ato din ang responsibility ang pag-amping sa iyang gugma. Kay kining iyang gugma gihatag ni niya nato. Matod pa ni San Juan sa iyang sulat, first letter of John, chapter 1 ko kahibaw, ingon siya, ang kapasidad nato sa paghigugma sa atong isig katao, sama sa paghigugma sa Ginoo nato, posible gid na. Kay dili man kita maoy unang nahigugma sa Ginoo, siya maoy unang nahigugma kanato ug iyang gipaambit nato ang iyang gugma aron magamit nato paghigugma sa uban. So unsaon man day pag-amping sa gugma sa Ginoong niya nato? Gamita. Kay kanang gugma ko dili na gani na gamiton, mamatay na siya. Love is always active, not passive, not dormant. Mana ha? Nung dumigi na, din agani ka mahigugma, mamatay ng gugma. So mamatay ng gugma. Unsa may makamatay sa gugma? Kung di na nato gamiton. Muna ang tao nga mabalaka, di na man na makagamit og gugma. Di na siya kagamit. Mao nang mamatay ang iyang kalipay, ang iyang kalinaw, ug ang iyang gitawag og ka-relax. Mawa dayon na kay wa na may gugma diha niya kay nabalaka naman siya. Di ba? Ang gugma di man gina mabalaka. Matud pa sa 1 Corinthians chapter 13, love believes all things, accepts all things, endures all things. Love is eternal. Very active. Yan na, basahan ninyo, 1 Corinthians chapter 13, na ang tanang activity sa gugma, love is patient, love is kind, love, no? Pertig yun ka-aktibo. Pero, mabalaka na gay ka, wa na jud kay gugma na. Tanawa ng bana nga mabalaka sa iyang asawa, kung sa may mahitabo, siluso kayo. Makig-istorya lang ang asawa sa pari, dudahan dayon ang pari. Muhisgot lang ang asawa sa ngan sa pari niya magdaig-daig, dayog, kusmod ang naon. Ang naon sa magkadiha, nga liminister manunta ka. Kusmod ang naon, siging hisgot ang pader. Saan? Kras kang pader. Nabalaka man. Pero nahigugma siya, maingon dayon na siya, bitaw day. Nindot ginas pader mo, kuan. Saman. Bisag unsa lang, nagihisgutan si mong asawa nga nindot sa father. Mo support dayon ka, malipay sad ka. No, unyag maghisgot ng imong bana ni Mari. Mari bigot pa man ka ito, dai. Papariha ra man ta mog edad, ay may maguwang ninyo yan. Maguwang manggod na siya nako. Siya, mura lagi hugot pa kay siya angay, ikaw ya na kistanan ngano man Nya masilos dayon ka. Masahan, kagusto ka? Ayaw. Og nahigugma ka, mayon ka, bitaw, gigasahan po siya sa Ginoo og maayong panglawas. Muna malipay pud ta. May sad no kay nakakita sad ka, congratulations kay ang imong mata wala pa say katarak. Kakita pa ka sa kabigot ni Mari. Unya mag-away mo na ang kalinaw, na ang kalipay, na asad ang kahiusa. Og maunay gustos Ginoo. Dili ning sigig kabalaka, hangtod lang mahimutang daw, mahimo na tang isog ka istanan, mo nang maggubat, sige nang gubat, sige nang linibakay, kinihaay, unya napaka mo'y mahimo ana. May pang mga langgam, sige ran lupad-lupad, hangtod mamatay, nya magkadungan-dungan raman sa tagkamatay aning mga langgam. Pero mga langgam malipayon nga namatay kay siging lupad-lupad, ang mga buwak siging bukhad bisag mamatay kasunod adlaw, ang mga balili siging buswak bisan pag mga matay sunod adlaw, mura-mura raman sa guta, magkadungan raman sa tagkamatay ana nila. Wagi siguro karon ini human ninyog simba, abot di unahan, maligsan mo sa balhabal nga nahaybol. Maligsan ka sa balhabal nga nahaybol ba? Nya matakilid ka, nya human maparok imong sa lansa nga naas lubi. Mo turok, mo tusok diri. Wa na ugma, wa na. Wake mas na sad.
Ay, kana gani mga pulis, mata to ay durugista dito, ikaw na rago na ninyo, kana ganing itrap na ninyo, oy, maumo na gipusil sa durugista, perting pataya. Diya sa konsolasyon ay si kuan, ito akong gimisahan. Patay, batanon pa kay pulis. Wow, puparihara na mga buwak, kani mga langgam. Nyawa malagi na sila mabalaka. Nganong kita, perti mo na itong kabalaka. Napamalit mo slat. Gamay rabatag halin gahapon. Ay, 71 ra atong halin, pero okay na kayo ng 71, kaslat. So, pagpaka na ito ang namalit. Nani sila, pwede na ni sila mga matay. Nga naman, relax, kaya nipalit para sa simbahan, para sa Ginoo, dili para sa kaugalingon. Ay, sige ingon ako, Pader, nusa magina ni mo tukuron ang kumbinto. Nako, nganong sikag pangutanang o pa man kaabot og 12,000 ni atong halin, mao man ay akong target. Siya nganong paaboton maginag 12,000 ako, napamangani tay mga 8 equivalent sa 8,000 ka slots nga Byronos yuta niya kani 7,000 pa man ni kapin di lamyon lang ni sa Byrono na to yuta niya ang tukuran na to sa kumbinto ang yuta man moingon ang tagiyas yuta tukod-tukod og kumbinto panang humagabayan ng yuta atong bayaran usa di ba mo nang natay mga 46,000 nga slots atong baligya mahumala ni kahalin kita gyud unsay mamarog dinhi di ba ay musig pangutana niya nabalaka ko nga mobarog na oy wa jud ko mabalaka o mamatay ko karon di ko kaabot sa akong ika 18 years anniversary karon namang 22 5 days naman lang kuha naman ko mo 18 years naman ko sa pagkapari og di ko kaabot ay sus di jud ko mabalaka ana kaya nga naman wa jud ko maghuna-huna nga makaabot pa ko ugma kada adlaw para nako grasya og makapamaligya akong slat karon grasya og mahalinan grasya og mamalit mog slat grasya og di mo mapalit disgrasya bitaw sige na nindog na ta mga igsoon magampo kita alang sa tibuok kalibutan labi na gyud sa mga tao karon nga nabug-atan sa ilang mga problema muingon kita Ginoo dungga ang among pag-ampo Ginoo dungga ang among pag-ampo Alang sa simbahan nga mamahimo siyang kahayag alang kanila nga anaa sa kangit-ngit sa sala magampo kita sa Ginoo Ginoo dungga ang among pag-ampo alang sa mga pangulo nga nagkabingkil nga ang kalinaw ni Kristo motuhop sa ilang mga kasing-kasing ug hunahuna magampo kita sa Ginoo Ginoo dungga ang among pag-ampo alang sa atong kaugalingong katilingban nga mapaambit unta nato ngadto sa uban ang kamalhinungdanon sa paglaom nga atong gihambin magampo kita sa Ginoo Ginoo dungga ang among pag-ampo alang sa World Meeting of Families nga paghimuon sa Roma o sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 hangtod 26 2022 nga unta mahimong malampuson magampo kita sa Ginoo Ginoo dungga ang among pag-ampo nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo Kamumot sulugoon sa Dios mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo Ginoo dungga ang among pag-ampo alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy magampo kita sa Ginoo Ginoo dungga ang among pag-ampo alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang kanila nga nanag-una kanato diha sa kamatayon, nga makapahulay na sila sa dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Makagagahom nga Dios dawata ang among mga pangamuyo nga sa kinasing-kasing among gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gubaw samtusa. Kining panog, kining bino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, umasa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit ng Ama. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo, sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayon paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magdaig kami sa mga kahibulungan sa imong grasya nga diha sa among pagpalandong sa kathingpitan sa tanan nimong mga santos sa pagsaulog sa handumana ni Maria kanunayng Birhen maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga way kinutuban sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab
mihatag ni ini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaigong ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinuluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa
Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nung pag-alima, divine, sa ng alima, care or nurturance. Unya mahitabo ra ni siya kung ang atong gugma para gyud sa Ginoo, dili para sa mga butang o kuha sa salapi ni ining kalibutana. Mawa gyud ang atong kabalaka. So salamat sa mga mipaambit sa ilang gugma nga hinato nga nipalit og slot. Ang ato ng total nga halin niabot na og 7,879 slots. Pakpak, salamat kayo. Nya ang akong giisip ani nga inyong gasa sa akong ika-18th anniversary, out of 7,000 akong gidawat sugod atong niaging Merkules, 1,023 slots na. So salamat sa kayo, pakpak yapon. Napay 46,000 kapin nga slots ato ning paliton, dili tungod kay gusto tang mudaghan ang kwarta, kung dili tungod kay nahigugma ta sa naghatag nato og kwarta. Wa ta mahigugma sa gihatag, nahigugma ta sa naghatag. Na siya aron magsige gid siya hatag. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos.